May hapon, mga igsoon, medyo lisod ang hagit ni Kristo nato sa Ebanghelyo karon. Ingon siya, ayaw panimalos sa naghimo kanimog daotan. Lisod gyud kay naatay garbo. Muingon man dayon ta, kinsa siya nga ako magpaubos man? Siya dapat ang mupaubos. Pero mga igsoon, wala lang na gisulti ni Jesus. Iya mismong gipakita. Buot hunahon, pwede gyud unta siyang mubalos sa gobyerno sa Roma ni adtong panahon na nga abusado kaayo nilang mga Hudiyo. Pwede niyang paminawon ang hangyo sa mga Hudiyo. Lord, daghan na kaayo kag followers. Mga gipang-ayo nimo, mga nangabag-o tungod kay imong nasangyawan. Lord, papaulia sila, pabalika nga nay bit-bit nga sundang, ug manulong tanila, pilde gyud sila. Pero mga igsoon tanawa, iya hinuong gipasaylo. O kinsay na pilde? Ang yawa. Diha nato makita mga igsoon nga kon ang daotan balusa natog maayo, pilde ang yawa. Munang mga igsoon, ipadaplin ang garbo. Pagampo for humility nga magmapaubsanon ka. Ayaw pagdumot, ayaw balos, kay musamutra ang away. Posible magpatay pa. Naagani sa Facebook, nagpatay. Pero naipoy nakita nako sa Facebook nga gilaparo siya sa traffic enforcer pero wala sa misukol. Ang tibuok Pilipinas milaban sa driver. See? Ayaw balusi og daotan ang daotan. Balusig maayo, di ba pilde ang imong kontra. Dayon mga igsoon, ayaw pa og mai ang away. Before unta matulog, masettle na ang panag-away. Ayaw gyud og balos, kay musamutra ang away ug dili na masulbat. Atbangi og tubig ang kalayo. Kay kon imong atbangan ang kalayo og kalayo, musamot kadako ang kalayo, dili masulbad ang away. Okay? God bless!